Tibuok Eastern Visayas ang giisa sa heightened alert human ipaubos ang upat ka probinsya nini sa storm signal number 1 tungod sa bagyong Amang. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan matod sa Office of the Civil Defense sa Riyon 8 nga mga panagsang pagulan-ulan o pagpanag-umpang ilang nasinati apan bisan pa man wag gihapon sila mokumpiyansa sa OCD-8. Laki pa mga probinsya sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar ug Biliran ang gipaubos sa storm signal number 1. Gipahibaw sa tigpamaba sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nga bisan upat ra ka probinsya ang gingong direktang apektado sa bagyo. Apan tanang lugar sa rehiyon ang nangandam na. Karong hapon gihimo nila ang pre-disaster risk assessment kung unsay mga pagpangandam ang gihimo na sa matag LGU ug mga local disaster risk reduction teams. So usually po pag ganito po na may na tayo, no, tropical cyclone bulletin, especially po ngayon po na-lifted na po yung naka-heighten na po yung ating tropical cyclone warning, no. So heightened alert na po tayo. Alas 11 ganihang buntag, temporaryong gisuspenso sa Coast Guard Northern Samar ang tanang biyahe padung og gikan sa upat ka lalawigan sa Eastern Visayas nga ubos sa signal number 1. Samtang gipaandam na usab ang mga relief goods ug ang posibleng gamiton nga mga evacuation centers. Usa sa mga lungsod nga ubos sa signal number 1 ang Canavid sa Eastern Samar. Sa lagway sa may public market o terminal, makita ang madag-umon nga kalangitan ganihang buntag. Wa pa hinoy na batyagan nga paghapak sa kusog nga hangin o pag-uwan-uwan. Kapag po ganito na may possibility po na tamaan po talaga tayo. And right now po na signal number 1 na po tayo, no. Protocol po nila yan na dapat po accounted, prepared, at ready na po yung ating mga evacuation centers. Especially po para dun sa mga high risk at medium risk areas po natin for landslide, flooding, or storm surge. Lan, karon lang alas 5 sa hapon gipahibaw sa tigpamaba sa OCD-8 nga ilan ang giisa sa blue alert status ang preparedness. Pagpasabot niini nga ready for deployment ug on call ang tanang mga personnel sa mga disaster team sa tibuok Eastern Visayas. Nakaandam na sa mga gigamitong ekipo, lakip na sa mga evacuation center alang nito mga lugar nga posibleng makasinati og mga kusog nga pag-ulan. Labi na kato mga nanimuyo sa mga flood prone, landslide prone o sa mga makasinati o storm surges aron sa dinili ang pagpahiklin sa mga residente. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.